Niadtong Semana Santa nahimo sab nga higayon aron magbanding ang mga magbanay sa managlahing lugar sa Mindanao. Ato ibalik si John D. Esteban. Bidagsa ang mga magbanay nitong Sabado de Gloria sa usa ka beach resort sa Upol, Misamis Oriental. Gani, ang uban kanila midayo pa gikan Cagayan de Oro City aron makabanding ang ilahang mga pamilya ilabi na nga taas-taas ang panahon sa bakasyon ato sa Semana Santa. Usan niini ang pamilyang Rosario gikan sa Barangay Kugman. Gani, gituyo gyud kuno nila kini nga Sabado magtapok ug wala na misabay pa sa gilaubang pagdagsa sa katawhan sa dagat pagka Domingo. Karon mas vacant pang gid ang mga tao, karon mas comfortable ay mas compatible sila karon nga adlaw. Adlong Domingo sa pagkabanhaw, tatawsab ang pagdagsa sa mga tao nga nangaligo og dagat. Gani sa baybay pa lang kita na ang bagang ihap sa katawhan nga nangaligo. Sa Davao City, gisaulog sa ubang magbanay ang Easter Sunday sa pagligo sa dagat sama sa pamilyang Salem nga naligo sa beach sa Barangay Marapangi, Turil, Davao City. Sugat mo murag kilbing pagkabanhaw o pagtaulog na to ta pagkabanhaw na tong Ginoo. Samtang gawa sa paghandom sa sakripisyo ni Hesukristo alang sa uban ang Semana Santa para hunsab sa tibok pamilya nga magbanding. Pamilya dyan may na tapok-tapok. Blessing na po sa mua. Lingaw-lingaw, tas ng pamilya. John D. Esteban, 1 Mindanao.